kay galaan sa Cebu Press, no? Sa Cebu Media. Diin inyong gisanor ang among imbitasyon aron ma-diskutan namo o mapaibaw namo sa katawan sa mga Cebuanon ang maabot namong event, no? Nga pagkabuhaton ugma Sabado. No? Ang atong event ugma gitawag nato og Cebu People's Indignation Rally against corruption, against impeachment, against illegal drugs and criminality, and against oppression of the basic freedoms of the Filipinos. Unya, ugma kato kini pagkabuhaton sa Pasilong Paradise, no? Likod sa what was then CICC, Cebu International Convention Center. Unya kani gipasiugdahan sa hakbang ng Maisog Cebu. Aron matagaan natong mga Cebuanos ug unsa gining among grupo kinsami, ang hakbang ng Maisog nataw kani siya ni atong Disyembre 23. Unya ang mga tao nga nagpaluyo niini si kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte ug ang iyang kanhi Cabinet Secretary nga si Leoncio Jun Ibasco. Nahimugso kini dihang naabot sa ilaha, no, ang balita nga dunay gipahigayon nga People's Initiative aron usbon ang atong konstitusyon. Diin ang gamit nila ang mga ayuda o technically pagpalit sa boto. Diin nahimugso katong hashtag nga Davao is not for sale. Unya tungod sa kalapad na sa indignation ni dako na siya nahimo ng the Filipinos are not for sale. So ang unang hakbang ng Maisog Rally was actually against, no, the People's Initiative for Constitutional Amendments. Unya nahitabo ang unang rally niini dito sa Davao City January 28, 2024. Gisundan usab kini sa ikaduhang hakbang ng Maisog Rally dinhi sa Cebu kaniadtong 2024 February 25 nga we all know, anniversary po sa EDSA, no? People's Power, kumbaga. Pero karon among gibuhat sa 22 kay mas dinalian ang among nakita kay siguro nakahibaw mo nga niadtong February 16 dunay spontaneous event ang among grupo gyapon nga Cebu Caravan Against Impeachment. Diin almost mga 200 kapin ka mga four-wheeled vehicles o almost 500 motorcycles ang nito nga. Unya, pag humanit niya to, nangita ang mga tao, ang mga Cebuano, o wala pa'y dako-dakong rally nga maka-attend sila kung mahimo weekend. Mao nang na sabutan sa grupo nga karong Sabado ipahigayon. So kinsa man ang Maisog Cebu ang core group, no? Ako na usa ko ana nga membro, ako di si Elmer Hugalbot, EB Hugalbot ko sa social media, sa akong Facebook ug sa YouTube, no? Ang tawag namo mga vloggers daw, pero we call ourselves as social media political activists, no? Kauban ako si June Abines, who is the lead convener of the Hakbang ng Maisog Cebu. And then we also have Attorney Irene Caballes, ang lead convener po sa TAPS Coalition. Kanang TAPS Coalition, maunay advokasya sa Maisog, no? TAPS for Transparency, Accountability, Peace, and Security, no? Gawas ni June, Irene, o ako, naasad sa akong kiliran karon si Cathy Maluya. Si Cathy, usali siya sa mga swerte kayo nga nakatrabaho inside the Malacanang sa panahon ni Presidente Duterte nga siya presidente pa, no? Cathy was director under the Office of the Participatory Government, no? Under sa mando ni CABSEC Jun Ibasco. Unya doon na pud kita mga pipila pituming tanan nga nagtrabaho, no? Kami way mga politiko namo dinhi kaning among grupo, pulos lang ni mga voluntaryo, pulos lang ni like-minded individuals nga nagkaabot kay gusto namo nga ang Cebu madungog pod, no, sa nasudnon nga diskurso kay dapat kita mga Cebuanon dili lang ta dapat nila bisitaon kunting eleksyon, dapat ila santa paminawon unsa ang atong mga yango mo, no, yango mo. Anyway, so mao na to, i-introduce na ko first for her opening statement si Attorney Irene Caballes, ang lead convener sa TAPS Coalition sa Cebu. May buntag sa tanan. This is the second Maisog Rally nga i-participate with by the Coalition for Transparency, Accountability, Peace, and Security. Recent events, murag klaro man kay nato, no, nga all the more magsigi gyud kanang pangayo or mudiman gyud ta sa panawagan sa TAPS, which is transparency, kay ang budget palang daan,
based on a bill that has several blanks. So may gipuno ato nga blanks, di ba? So walay transparency. Unya ang accountability kinsa may manubag. Naagi manubag siguro ano, ay sige na lang tag ilad-ilaro. Sige na lang tag sa ila on the side sa free speech. Grabe ang pag-suppress ana. Siya ro why dapat manubag ana. Kani mangganing na po ang mga kuyog ng mga vloggers diri ginganlan na manggani ni inga ana di kasi pwede nganlan ng kadlako vlogger. Pwede nganlan ng pogo or gambling vloggers, and then later mukalit lang og sulti nga kanang speculation rato nila, but you say it in public, you ruin someone's reputation in public. Mga public servants ni in Congress who are doing all this, so kana accountability from them, and then kana yung peace and security. Nganong daghan kitag makitaan sa social media, kidnappings, murders, kanang rampant nga drug use nga lantaran na gyud ba? Yeah. Maluoy lang sa police kay murag their hands seem to be tied. Ngano man. They're supposed to be there to make sure that the people can sleep soundly sa ilahang mga tagsa-tagsang balay at night. But with all that's going on, unya mura pag gipang minimize sa leaders at sa ato ang kapulisan mo supposed to ensure peace and security, ingnon lang no, we're actually doing well, crime is at the low. Nga gibutahan mo sa mga Pilipino, di man sad siguro tabuta, suma ka mo kahibaw ko nga kahibaw sad mo ano. So mauna again, we are advancing our call for a more transparent, accountable, peaceful, and secure nation. Thank you.